Di pa matud-an sa usa ka matuod nga kasinatian ang panultihon nga dog is a man's best friend. Atong sayran ang istorya sa duha ka managigala, pinaagi nining report. Ano yung iro? Buwan sa Abril, nag-viral ang video sa usa ka PWD uban sa iyang duha ka mga iro nga mao'y tigdala sa mga butang gamit ang gamayng kurmata. Nahimamat nako sa sidewalk sa Magallanes sa Cebu City si Carlito Haka, 54 anyos, uban sa iyang iro nga si Bugoy. Bago lang siyang nakabalik sa Dakbayan, humani uli di ay sa Leyte. Wa niya pa uban na ang laing iro nga nag-viral kay nanganak di ay dito silang dapit. Buutan og intelihente ang iyang iro nga si Bugoy nga makasabot og mosunod sa iyahang isulti. Iya kini gitawag aron taoran sa gamayng kariton nga kargahan sa iyahang mga butang. May yugo nga gibutang sa liog ni Bugoy nga gihigtan sa gamayng kariton. Gaan ra ang iyang gipaguroy kang Bugoy apan dako na kaayog gikatabang kaniya tungod kay baldado naman ang iyang usa ka bukton human madisgrasya sa trabahoan kaniadto. Kargan ni Bugoy ang gamit niya sa pag-repair og payo nga mao'y gisaligan usab nila sa pagpalit og pagkaon og pamiliti pagpauli sa Leyte. Pinagana akong duro. Di nga rin kinilyoan kada buntag. Una, pagkaduha, pinakaong kong maupay. Pinatang ko yun, kuhan, apat pa sila makakaong kontra ko. Di karni sila ako mag-utan na galay ko. Sudagutan, pinangga ko, indoro. Kay pagkagabi na na, diya sa akong kiliran magdog minduha. Taga Burawin, Samar si Tatay Carlito apan mibalhin sa Leyte. Biyudo na siya og dunay duha ka mga anak, diin ang usa ang nahimulag kaniya sa dugay na nga panahon. Ang main purpose ni Tatay Carlito dire nganong siya balik-balik sa Cebu pagpangita sa iyang anak nga dugay nang nahimulag kaniya. Giingon na narbaho ang iyang anak nga si Arnel dinhi nga gikamingawa na niya pag-ayo. Loy! Igulat na magkita, Loy! Magkakita lang ko na mo. Umkin ako. Pwede na ko mamatay. Arnel! Arnel ka! Gusto ka nga, mabuhi pa ako. Pakita na ako kayo. Biskaro na yun. Lumigaw ako ko niyo. Matud ni Tatay, mauli siya sa Leyte tungod sa kabalakan niya sa iyang usa ka iro apan mubalik gihapon siya sa Cebu hangtod magpakita kaniya ang iyang anak. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.